Sige bang gunit ba? Kita ka ni? Disney Princess. Pati kayo, nanimaho binagbanig. Tay sabi, pasakyan pag ganyan mo ng duha. Naku, apaglawas sa bayutan niyo. Saingon ni mo dong. Wala ay. Asa rin ka matukol. Yeras babaw. Babaw pugukol, sabay nilang takol. Tay sabi, ay kung ang kulang-kulabi. Kita ka ni? Disney Princess. Respeto. Ay, sorry pa ko. Sir, sakay mo? Yes. Musaka ba rin yung bata, oh? Napamangkahay lugar na ako. Ay, sakto pa kayo. Dali na mo, 50-50 raman eh. Tara dong. Sige, pinta lang ha. Kuya, mularga naman kata yun. Ay, alanganin, mangguduhar, manggud mo. Asa magpaabot na punta Nicol. O, dong, kay ugmulakaw ta, ako may alkansian ni. Ay, nagdali biya ko. Sa klaseng style ni. Dam, ay lang ko kay init ug ulo dam kay panginabuhi magud ni ako, ah. Pasakyan na sa lumidaan ba, kay kapag itindog dire, oh. Sige, lingkod sa ninyo samtang nagulatag pasahero la eh. Ako na dong. Ay, kanatanaw sa kong kuhan palda. Nyakis. Arte kayo, nanimaho binagbanig. Masaingon ni mo dong. Ay, wala ay. Masakay ako. Panggunit diha, o bagay PhilHealth. Bitaw sir, mahulat na lang tayo pasahero mo, isa lang may kulang. Pasahero ra kong agdon ma'am, basta kung makaya pa, kargahon ako. Ay, dili oy. Isa lang may kulang. Boss, ikaw ba may duha dia, boss? Aw! Oh, luwag pa kayo! Duha man na! Luwag pa man kayo na, kulang pa na. Oh, sige boss, napay may karga boss. Aw! Unsa man na? Napay karga? La boss, oleng, 50 kilos! Taysa, marbi may maayo ni. Tay dili mayo, sa imo ha dili mayo, pero sa kwa maayo ni kay dako kog income ani. Larga boss! Larga! Sige ra, at least makalarga na. Si Bugi ma'am kay ay pwede pilon sa imong payong ma'am. Dili pwede. Kablo init kayo. Pagdali daw mi be. Matay, nagdelikado ng bihay ah. Boss, pwede mo na ako boss kay dola mo daw malay dire. Ah, mao ba dong? Sige dong kay murag taod-taod pa gyud ni ba? Boss, namat kay boss, muna ako sa kubos. So taod-taod bagudita. Taod-taod pa gyud ta ma'am kay i-plaster pa man nato nya, luag pa gyud kaayo ba? Boss, dili ni guide boss. Ay, pwede ra ninyo gunitan lang ninyo boss? Sige boss, gaan-gaan ra man eh. Pre, sakay na ta pre, paita ko. Ay, sigluag ga kay kabalong lisod kayo. Ay, sige bang gunit ba? Taysa. Ang uling ba mahugaw o maabaga oh? Hugaw ba ang style ninyo? Ay dong, ibalhin diri speakers dong para di siya matandog. Sibuga pa pre. Nabuisit ako ha! Ma'am, sorry kay ma'am ha. Naglisod magud sila bugat kayo, mas mayo. Mutabang na lang ka ma'am. Mura na kaloko sa kuha ha. Ay, sige, tiket ang uling be. Boss, napay lugar na. Ay, sigo pa. Dali. May gani, sigo pa. Ay, sige, ano? Tay sabi, pasakyan pag ganyan mo ng duha. Ay, pag nga na, sir, trabaho raman ni ako ah. Dali naman diri dong, i-plaster na to ni. Ah, ma'am, pwede po, diri na lang ka sa tangke para dili ka sige kabundulan anang uling. Mas maayo, para dili ko sige kabudul-budulan na ng uling dire. Pero, isipti sa ako niya kung iPhone 13, 1TB free fade. Ha? Ay, sige ma'am. Akong isiptik, walang niya inigabot na to. 5 minutes later. O di ba ma'am, plaster na kayo? Tara na ma'am. Tara. Five minutes later. Boss, salamat kayo sa pagkarga. Salamat kayo. Sige. Boss, salamat kayo. Sunod na po na. Salamat. Sige, ayaw mo. Unya ma'am, kumustang biyahe?